Good afternoon everyone. So asa mi padulong ani. So padulong mi sa bukid na pod ni mama ug papa. So diri ami ni agi sa pinakadako nga banana plantation diri sa Pilipinas. So mo ni ang pinakadako nga banana plantation diri. So kani mo ni ang intro sa amuang gituan. Intro pa lang ni siya sa katong bukid nga among adtuan. So nice jud kayo ang view diri oy kay bisag gabiyahe ka kay makita jud nimo ang tanan-tanan bukid. So nindot kayo view diri hangin kaayo tapos nindot pud kaayo ang panahon. So makita man jud nato no ang view tan-awa ra gud no. So nindot jud kayo diri magbiyahe kay nice kay view. So sa kanay sa view tapos bugnaw pa jud natulog na si Liam sa amo ang pagbiyahe. So mao na diri kay nindot kaayo ang view. So ang uban madugay sila kay mag-picture pa man. Tapos ako samtang gadagan ang motor mag video lang ko para makita ninyo tanan kung unsa kanindot ang view diri sa bukid nila. So bukid na pud ako pohon kay na naman pud kuyuta diri So nindot na jud kaayo diri pagka nang simento na jud tanan kay ang uban dili pa simento, ang uban simentado na pod. So nindot naman pod ang dalan kay dili na kayo jud guba kaayo kay agian naman siya og backhoe or grader. So nindot na pod kaayo diri mag-standby pohon or maglaglaag pohon kay diri naman pod siguro ko maka puyo pohon. So nindot jud kay ang view diri kay presko kaayo tapos lagyo kay silingan oy kay kuan man god kanang bukid basta bukid lagyo jud kay silingan. Tapos aga mo ang kauban ka ganina kay nakaingon gud siya nga mingawa pud diri oy wala may nagsaba-saba. So inana man jud na ang bukid. Bingaw kay siya nga presko ang madugog lang nimo kay kanang mga tingog sa langgam or mga tingog sa mga mananap nga kanang naa sa kahoy. So wala jud kayo kay madunggan nga mga tao kay lagyo man ang balay tapos kanang mingaw man. So mga mananap lang jud ang imuhang makuan madungog. So diri na ang balay nila. So ang atbang nila sa balay nila mama kay nindot pug kay ang view oy. Kay naay sapa tapos bukid. So turas sila sa pikas payag. Tura. So mo ni lahang balay gitaptapan lang og kanang sako kay kuan pa man sila bag-o pa man sila diri nagpuyo. So gitaptapan sa